Dili ilalim ang magpositibo sa COVID-19. Kini ang gisaysay ni patient 6522 nga karon nahimo ng COVID-19 survivor. Atong sayron ang iyang istorya, pinaagi nining eksklusibong report. Hello, mayong adlaw sa tanan. Ako di ay si Annie Lopesilio Angob. I am PH 6522 COVID survivor. Dawala na'y marka sa kalisod ang itsura ni Annie human kini nakalingkawa sa sakit nga COVID-19. Matud niya, human namatay ang iyang igsuon kinsa nagpositibo sa COVID-19, didto na usab ang iyang kinabuhi. I-advise na akong bayaw nga so ipaswab sila iyang immediate family tapos ako kay na ako'y symptoms. After 5 days saka nigawas ang resulta, which is ako lang ang nagpositive. Di gyud kuno mawala ang kabalaka ug kahadlok. Dunay mga panahon nga naglisod siya og ginhawa. Apan bisan niini, nagpabiling positibo ang panglantaw ni Ani. Nag-share sab si Ani sa iya maghimo aron makalingkawa sa sakit sama sa pag-exercise, moinom og vitamins, mukaon og tamang pagkaon, magsuot og mask ug pirmi maglimpyo sa kamot. Busa human sa pipila ka semana. Yeah, welcome home! Honey, welcome home! Yeah! Mainitong gidawat siyang kabanay ug mga silingan si Ani. Dako iyang pasalamat sa tanang misuporta kaniya. Magpasalamat sa akong pamilya gyud na pwede ako sa akong mga relatives. Grabe kanang ang ilang pagmahal sa ako. Pati itong mga tao na wala ko kaila, nagahatag ko sila og kanang encouragement sa ako. Ug sa mga medical frontliner nga miatiman kaniya, Salamat kayo gyud sa inyo. Dili lalim gyud ang inyong pagserbisyo para kanamo. duna sab siya'y mensahe alang sa tanan. Wala kita kabalo kung ano sa atakuan ni sa Ginoo. Dili kita angay malimot magpasalamat o mag-ampo sa Ginoo. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.